Health News. Okay, karon dito maglayan at tupog-tabukan magkikala ang balita sa panglawas mga pagkaon nga ngailikayan sa mga adunay sakit po ning asma. Atong sayron pinagini ni Katropang Ana May Munares Perez. Katropang Ana May, good morning. Pahibaw sa mga health experts nga adunay pipila ka klase sa pagkaon nga mahimong makatrigger sa asthma attack. Busa ang mga pasyente nga adunay asthma gitambagan nga mag-amping sa ilang diet aron malikayan ang kalit nga paglisod o ginhawa. Sumala sa mga pagtuon sa pulmonology, ang asthma usa ka chronic respiratory condition nga mahimong mosamot kung ma-expose sa allergens, irritants o pipila ka pagkaon mga makapahubag sa airway. Lakip sa kasagaran nga likayan mao ang mga processed foods nga adunay daghang preservatives sama sa sulfites nga makita sa dried fruits, canned foods ug soft drinks. Kini mahimo makapahugot sa airways sa pipila ka pasyente. Gipahimangnon usab ang sobrang pagkaon sa mga fast food ug deep fried foods na taas og trans fat ug saturated fat na mahimo makadugang sa inflammation sa lawas. Ang dairy products sama sa gatas ang uban pang creamy foods mahimo usab nga makatrigger sa mucus production sa pipila ka tawo bisan pa man nga dili tanan asthmatic pareho og reaksyon niini. Gisugyot sa mga eksperto ang pag-focus sa natural ug balanced diet sama sa prutas, gulay, whole grains ug isda nga adunahan sa omega-3 fatty acids nga makatabang sa pagpakunhod sa inflammation. Makatropa paliguna ang lawas uban ang Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugimong adlaw nga ligon og batasana pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako ang inyong katropa Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express. Balita. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.